Hello, mga ka-mission, mayong adlaw, quick message lang, naigin ko sa Ginoo na kung mensahe para nimo. So kung ganahan ka maminaw nini, tiwasa o ga palihog lang po ko kung ganahan ka mo share ni, at least nga makahatag usab ta og pagdasig sa mga viewers nato, posible nga makatambak. So gusto lang nako ipaabot nimo ni nga mensahe. Si Jesus mismo nagingon nga ayaw kamo pagtigom og bahandi diri sa yuta or diri sa kalibutan, arang nga dunay makakutkot lamang niana, adunay makakawat niana og anayon lamang kana. Apan mingon si Jesus nga pagtigom hinuon og bahandi didto sa langit nga walay makakutkot, walay makaanay ug walay makakawat. So try to imagine unsa ni nga klase nga bahandi nga gusto ni Jesus nga atong tigumon, mga kaigsunan. Asa ta magtigom? Didto sa langit. Sa ato pa, masabtan nato ni nga nagisgot ni sa mga butang nga iyang kabubuton. Kay kung siya'y atong tumanon, meaning gibuhat nimo ang mga butang nga panglangit. So karon, mga kaigsunan, masabtan nato nga kalibutan karon, daghang mga tao nga halos wa nay panahon sa Ginoo kay siyempre nanginabuhi, nagsigig tigom. Wa man po'y sala nga natay tigom, wa man po'y sala nga manginabuhi ta, pero tang-awon nimo, mga kaigsunan, I don't know kung ikaw ba ning naminaw karon nga warag wa na kay panahon guys Ginoo mo po, wa na nalimot na kag adtong simbahan, wa na kay engagement sa mga buluhaton sa Ginoo kay grabe atong kayon. Kabalo ba ka nga kana nga klase nga kinabuhi daw ang imong Ginoo na ang mga butang ra nga dinis kalibutan alang lang sa imong kaugalingong interes? Pero yan si Jesus, mga kaigsunan, nga mas maayong magtigom ta og bahandi didto sa langit. Ang pangutana karon, unsa day nga bahandi nga gi-require sa langit nga atong i-deposit didto? Apan nagtuo ko, mga kaigsunan, para nako, kung magpagamit ta sa Ginoo nga doon na tay passion alang sa mga kalag. Kabalo ba ka nga ang tinuod nga bahandi sa Ginoo, ang heartbeat ni Jesus, kalag, kinabuhi? Kay kung dunay kinabuhi nga imong madala sa Ginoo, ma-encourage nimo, walihan nimo sa ebanghelyo, maghinulsol na og mutalikod sa sala og mga lagad ug musimba sa Ginoo, mga kaigsunan, mga lagad kauban nimo, mao nay bahandi nga imong gideposito didto sa langit. Kay mag-uban mo ana og didto mag-uban mo sa wala na katapusan. Og maunay gipangandoy sa Dios nato nga dunay mga kalag, kinabuhi nga mapanalanginan pinaagi nimo, mahimot ang channel, mahimot ang panalangin. So ambot pasabot nako, mentras sigayon pa, magpagamit ta, mo participate ta sa mga buluhaton sa Ginoo, mo engage tag mission, magpagamit ta sa Ginoo kay maunay tinuod nga bahandi nga gipangita sa Ginoo. Dalaygon ang Dios.